gipakita ni Jesus samtang buhi pa siya nga kining nature controlled gihapon sa gahom sa Ginoo. Nya kon kining maong gahom sa Ginoo mulihok din hinato, we can also control nature or atong makontrolar ang kaning kuan, kaning kinaiyahan. Nahitabo sad na ni propeta Elias bato nga iyang gipahunong og dagan ang adlaw, diya say usa nga iyang gi kisa sa tong propeta gipabalik niya ang sa Elias bato, gipabalik niya ang kanini ang siga sa adlaw pabalik. So makontrol ra gyud na kamo, nakasuway na mog control nang litan ang imong kana namugutay batasan nga mayon ka inana mangyog ko mao na mangyog na ako mao na akong nature gi kono suway kono control imong nature nang litan kanang imong pagkahimalikas kontrola ko no makaya dili kanang pagpamakak makontrol dili ha kanang kaulag kanang kalaway makontrol dili dili kanang pagkadakog kaon sana makontrol dili control eh na bagoy dili makontrol pero nagkinahanglan taog objective nganong imo nang buhaton nang litan kusugay ka mukaon nya ingno nakas doktor nga kuan ka stage 4 cancer nya kinahanglan minusa ni nimong kauna di na ni mo kanon di na ni mo kanon or diabetic na ka taas na kay kag sugar hapit na ka mag kidney failure kinahanglan likay ni anha pata mo likay kon mura na ba og mamiligro na ta og mao nay atong style og dili ganita hasolon sa problema dili sad ta mo sangpit og Ginoo mo na ang gahom sa Ginoo dili makalihok hangtod nga naa na tas kahadlok mo na ang mga apostoles dire gihuwat gid nila nga mga hadlok na sila una pa sila mo sangpit sa Ginoo sa wapa sila mahadlok og maayo anarang Ginoo diha nila natugra natug kumusta marong Ginoo diha sa imong kinabuhi nagmata o natug labi nagmaayo ang sitwasyon why sangpit sangpit Ginoo natugra gyud hasta pagani ini grosaryo matug gyapon matug wa gyud ana bang gitawag na to bag ang gahom sa Ginoo dormant sa atong kinabuhi ug mao nay nahitabo diri sa Sodom and Gomora gisgutan sa unang pagbasa kinsa ra may active na naggamit sa gahom sa Ginoo si Lot ug ang iyang pamilya the rest active kay sila sa ilang pagpakasala siging himog sala ang Ginoo gipakatug lang ug unsa may nahitabo miabot nila ang kadaot ang kamatay ni uwan og asupre nga kalayo tungod kay wa naman sila'y relasyon sa Ginoo mo ni kuyaw kayo mo na ingos Kristo nganong nahadlok man mo pagkagamay sa inyong pagsalig or pagtuo pasabot nganong hatagan man lang ninyo o gamay kaayong luna ang Ginoo diha sa inyong kinabuhi nya the rest mura magkamuray galihok mo nang na-stress ron ang kalibutan mga igsoon kasagaras mga tao na na-stress og maayo ngano man tungod kay ang active kaayong naglihok sa tong kinabuhi to give us the good things nga atong gikinahanglan ang aktibo kaayong galihok mao ang atong hunahuna ug ang atong lawas hapit di matog sa pagpangitag kwarta di na gani kasimba tungod sa pagpangwarta kay para sa kaluwasan sa iyang problema aron makakaon makabalay makayuta makapaiskuylas mga anak maka
datong sa kabit. Ang apil mo na usahay, no? Haron makasugal, makainom. Busy kay tana. Pero aron magampo, aron ang Ginoo mo imutudlo kung sa buhaton, minus kayo. Nya, mauna ni ang problema karon. Nya, lingi ako ron na imong tupad. Yung na, musta man karon, malinaon ka o daghag problema. Nga na imong tupad, naong palang nako, problema na ko. Pag matag yung Ginoo, sa dihang ilan ang gi-activate ang Ginoo, nihunong ang hangin, nihunong ang balod, nilinaw. Ingon lang, usa man eh. Ay, hibong-hibong pa ka diha. Nganong nahibong man ka, nakuyog man nato ang Ginoo. Monin ang nakaluoy natong mga katauhan karon. Kaya ang Ginoo, mikuyog nato, pero kita dili mo, dili taba mo tagad niya. Kanunay lang siyang naas daplin. Di tamutagad. Diri sa ato ganing tubag sa salmo. Ang sa itong tubag sa salmo. Sa ito? O Ginoo, ang imong kaluoy ania sa akong atubangan. Kana deklarasyon na nga, ang panabang sa Ginoo, naragid in front of us. Pero usahay nung aktong mata, tuas unahan. Di ba, naiusahay nga kanang na kay ako na amadyo ko yung mga taong wa kauyon ako, pari pagay ng uban. Kana ini kasugat na to, bas kanang tao nga wag yun kauyon na to, di kisya kakita. Kasi mong atubangan ang iyang mata at tusunahan. Kabantay mo na? Kabantay. Oh, para ng pari nga di kauyon ninyo. Nya naroy mo simba din nga wa kauyon ang pari. Magwali ang pari at tumagtanaw sa ato. Maigsoon. Di ba mo tanaw ni mo kayo mong kauyon. Pero makauyon ka, tutok yung gas now. Hindi ko nabi, lingi ako ng imong tupad, tutoki ko no ang mata ka. Ilhan na kung nakauyon ka, sige, sige. Na, ito na. Ang uban, wak mo tutok, nga naman, wak ka kauyon. Luoy ka yung Ginoo, naasyas atong atubangan, matod pa diri, ang iyang kaluoy, naas atong atubangan, pero dili tamuhangyo niya, kay murag ato siyang i- overlook. Tua ta nagtanaw sa unahan. Panalitan, o guatay kwarta, o sa may tanawon, asa ka rong nagpautang, asa ka takautang, ani nga gamay pag-interes. Sige, pangita ng pangutang. Di yun mingon, asa kang Ginoo ron. Kakita man yung Ginoo, aning pagkawa na ko'y kwarta. Anak, Ginoo mo'y pangita, adili itong magpautang. Saman, kinsa man ninyo din hiron ang wagi utang ta sa kabot. Kaya na gini pataas nga way utang. Duharsad kabuk ang uban in taon na putos na sa utang. kanang ni pataas tingali, mao tingali na'y nagpautang. Kinsa ninyo din hi ang di yun maningil og utang ta sa kabot. Arang-arang, kaya daghan ang niisa. Kana, muna sila'y mangutangay. Sus, looy kaistanan ang atong kinabuhi. Mabita na nga kanang kuan, kanang magpatambag nako na maging ingon nga pader, na nagyan na rin nag-takes na ko, ngayon siya, di lang sa nako, dawaton akong bana pader, eh, kay nangabit pagyod, ibiyaan pagyod ko, naapagin siya'y anak siyang kabit, niya ang amo pagyong anak, ngabugtong na mong anak, di pagyod ang kunon, ingnon pagyod ko nga anak kuno na sa laing laki. Nga siya noon nga dunay anak sa laing babae. Mao pagyod mamasangil nako nga ang among anak sa laing kuno ng laki. Ang iyang binuhatan ari ipahid nako. Di na madapa dire. Hana siya. Nga, wa pa lang ko mo reply kay naminaw man sa turo, no? So, ang sakto gid ana ayaw pagsigi og tanaw sa depikto sa imong isig katao. Unya, imo dayong dawaton na murag gituyo na niya aron ka pasakitan. Unsa may gustos Ginoo, sama sa Ginoo magtanaw siya nato
unsay atong panginahanglan aron makatabang siya. Dili kay unsay iyang gibuhat para nato. Unsay atong mabuhat para sa iyang kaniniang kaayuhan. Tanawa ra gud si Jesus, wa kayo siya nila tagda isip Ginoo. Apan sa dihang nangaratol na sila, niingon ang Ginoo, may takay itong inos Ginoo ba? Mauna na. Inyo lang tang sangpiton o naglisod na mo. Sige, mga mananagat man mo, atubangan ng baon, o ka ng unos, may laki mga mo. Nga nung arima mo, musangpit na ako, nga panday man ko. Kamu, kamu di maniho. Wa mo ana ang Ginoo. Pagkakita niya nga, naglisod na ang iyang mga kuyog, o niya kay baw siya nga digid sila kapiog sa mga baon o sa hangin, iya dayong gihatag ang iyang makaya aron sila magmalinaon. Sa pagbuhat na to niya na mulihok ang Ginoo din hinato. Nga iniglihok sa Ginoo, ma-amaze ta ba? Hasta kita mahimong malinaon. Pananglitan ka ng banang nangabit. Huna-huna, ing na ang Ginoo, Lord, hatagi ko sa imong gasas kaluoy. Kana bang palihuka diri nako ang imong gasas sa kaluoy. Kay luoy kay akong bana na duhig sa sala sa pagpangabit or ang akong asawa na duhig aning sala sa pagpangabit. Unsa may akong mabuhat aron makatabang ko niya. Ana? Ah, tanawa, di ba? Masulba dayo ng inyong kagubot. Masulba dayo na ang kadaot sa imong imo bang kauban sa kinabuhi. Mausa na mga anak ninyo ni Suyop. Kuha na kayo kanang kuha na ba kanang adik na kay ba? Ayaw pagsigingon. Asa ko man iparihab. Ayaw. Ingnang Ginoo Lord unsa may akong mabuhat ani? Og iparihab wa man sa koy kwarta. Nya karon mura na man igkapatyon nako. Tabangi ko nga mahatag nako niya unsay makapahimo niyang malinaon. Ihatag ginas Ginoo. Di gina mahitabong ko. Para bitan nato dinhi moingon ko nga Ginoo pagkadako aning mga projects karon sa simbahan. Nya unsa ra may akong kwarta nga ako ganing stipend wa na man gani koy hapit maako kay ako naman ang gipanghatag tanan kuangon pa man. Nga ana. Saon man ni ako paghimo ing Ginoo baligyag slat. O di sige tag baligyag slat. Nya unsa may nahitabo ang namalit malipayon ako sad nga namaligya. Kita din hing namaligya. Malipayon sad. Naay kagubot. Wa. Tutok mo muna ako. Wa mo mamalit. Sige, ato na saning i-update. Ang atong halin as of yesterday sa SBF DAG niabot na og 30,681 kaslats. Pakpak. Nya, gisigihan pa rin ako ihap ang atong 19 slot challenge. So naanatay 206 ka 19 slot challenge. So pakpak ya po. Simple kayo. Wa kita maghunahunaan eh. Karon na nasa gi-introduce ang Ginoo nato na pamaagi aron ato nang mabayran ang yuta di anang kilid kay ato man ang giambisyonan nga mapalit para sa kaayuhan sa atong simbahan na gi-introduce meeting mi sa PPC o PFC na rabatoy absent gabi na. Kanang kuan. Aning naan sa gi-introduce murag malingaw kay mi maghunahuna ba pero ningon ko ug mulampos ni okay kayo ug di sad itugot sa Ginoo ay ato lang yung i-relax kay makinahanglan pamantag mga processing nako nindot kay ba inig hisgot na mo la nduta ko no nduta mo kana ba nindot kay ba pero nako ug di gyud buot ang Ginoo ani ay kalimtan na nato sa tong buot ay anara. Di kita muratol ba kay kinsa ra gud tang makapatuman ana mga proyektong dagko pero gitugot aw oh, anong dili man nato buhaton kaysa maggubata kaysa magpinatyanay ta kaysa magkinihaay ta magbinungulay ta
magkinusmuray tas atong naong muratag na igog bagyo og unos sunugon tas Ginoo ni ana sama sa iyang gibuhat sa Gomora og sa Sodoma. Si Lot, si Abraham na kanunay nakigistorya sa Ginoo, gikuyugan sa Ginoo ngadto sa kaluwasan. Kita sad ining atong pagsigig simba, kining atong pagsigig higugmaay, sama aning pagsigpamalit aning slats, pagtabang aning mga kabos, kuyugan sa tas Ginoo. Ugway problema nga dili masulbad. Kaya nga naman, ang Ginoo mo'y nag-control sa tanan, bisan pa ang course of nature, kaya niyang usbon, basta lang para sa atong kaluwasan o kalinaw. Manindog ta.